Kamo tanan, oy, labi na gyud sa atong mga kaigsuonan karon nga namati nato sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud sa tanang mga tao ni Kuya ni Pipito Diaz Toledo. Kumusta ka diya, Kuya? Og ni Dudong GR Pipito. Oy, sa tanan po natong mga kaigsuonan sa Pimart ha, duna tay wall to wall sale sa Pimart karong June 1. Oh, wall to wall. June 1 hangtod sa June 4. Wall to wall sale na. Lahi na siya nga wall to wall sale kay ang tanang makita nimo nga anaa sa bungbong, wato o likod o watubangan, basta naa sa bungbong ay naa gyud diskwento. Wall to wall sale sa Pimart, Juan Luna, Colon, Tabunok ug Mandaue karong umaabot June 1 o June 4. Okay, mga bata, mga kasama, di lang kita marasulti hala, padayon wag inom sa inyong Don Pipi Tablia. Kay para mo padayon po ta sa kung aso ninyo ning simuna nga naguluhan sa akong pagbalik. Targeton ko si Nining! Gidaan akong hait nga putaw! Ah! Oh, o si Maigo! Kinahangkapugan ko siya sa iyang tuyo! Kining demonyo sa iyang pagkabuhaton ni Elena! Dili mo mulampos sa taas! Dili! Diyos ko! Diyos ko, asa makadat-an atong demonyo ang atong anak? Miguel, kabangya nga mo anak. Si Elena. Agpaso na ko si Elena. May daw ta mahitabo ni Elena og sa tibuok kalibutan. Kung magbalampuson ang iya sa kangitngit. Miguel, kinahanglan masundan na mo ang among anak. Asa man kaniya dada si Elena? Kung gusto mo may bao, sundan ninyo ka ng puti nga langgam nga naa sa gawas. Dili ko kamo katubayan og dugay. Miguel! Miguel! Anghel ka, Miguel! Ako ang anghel sa Dios. Sa matarong ug kaayo. Si Miguel, ang anghel nga manggugubat. Diya na mo! Kaptos sa akong agtang. Kaya sa ngulngul kayo. Tungod kay nisiga ang marka. Nga na sa imong agtang, Elena. Ikaw. Demonyo ka. Demonyo ka! Sakto ka, Elena. Demonyo ko. Usa ka anghel nga natagak sa langit. Ang anghel nga rebelde, na rebelde sa giinglan ninyong Diyos. Apan dili ko bilib niya. Na ako pabor ni Lucifer, nga si Satanas, nga mao nga akong giilang hari. Ang akong hari nga si Satanas! Wa ko mahadlok ninyo! Suklan ta mo! Musukol ko ninyo, demonyo! Unsaon mo pagsukol? Nga bisan ka ng duha ka kadamot, ana, ginapos niya ng bato. Dili ka usab makabarog, kay gipahigda ka niya ng bato. Dako na imong tiyan, Elena. Uga, sinuluban ka sa budang itom. Giilisan ko ninyo sa akong isulob. Oras na lang yang gipaabot, Elena. Ana ang lingin nga buwan. Gipadul-an siya sa 13 ka mga bituon. Ug karong 12:00 sa tugang gabi. Ipakatay. Tao buwagari sa kagitgit. Dili! Dili! Sige! Kamong mga ginsakupang niila og nagmahal sa hari sa kagitgit. Ipadayon ang inyong kalipay. Kay hapit na ninyo siya ikahimamat. Ipakatao siya dinhi sa kalibutan. Aron padayon sa iyang pagkahari sa kagitgit. Dili ka mo mulampos! Dili! Ang kahayag maoy mudaog ug dili ka mong iya sa kagitgit! Filimon, layo na kining atong naabtan. Sundon lagi na to kanang puti nga langgam. Kung asa kita niya dada. Nagkurog na kining akong kaunuran sa kahadlok, Filimon. Huway hunog ang akong kulba sa hundugan. Anabel, ayaw kahadlok. Lig-unon ta ang atong pag-ampo sa kahitasan. Manawag kitang mga pulis aron makatabang nato, Filimon. Usa ka na kong demonyo ang atong kontra, Arabel. Unsay mahimo sa mga pulis? Nakakita ka? Wa malutli kadtong Nox nga anghel nga itom sa akong pagpusil. Mao nga atong kinasingkasing nga pag-ampo lang yun ang atong hinagiban ni ining tungura. Nanawag ni ko sa kaparian sa atong parokya. Nya, gipasrod mo ba sila, ha? Filimon, wa pa kita masayod kung asa kita dad-an ng langgam nga puti. Nagpatabang ko sa pag-ampo, Arabel. Nga way daotang mahitabo sa atong anak. Ana, ang mga sakop sa kulto. Wa sila'y hunong sa pagsigi o kapahapa at ubangan ni ako nahimutangan. Midako na pag-ayo kini ako tiyan. Ginoo ko. Ayaw yung tao na ko pasagdi. Ikaw nga ko ginauman nga makalingkawas ko na ding nahimutangan ako karon. Our Father who art in heaven, holy be your name. Ang akutian, mura ko ginauman. Ah! Kasakit! Ang butan na bata, malipay magulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Ug karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Eh, mihunong na. Ang pagsikit sa kutian, di na kayo sakit. Ipadayon ko pa nga akong pag-ampo. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, thy will be done. Ah! Ingon sa malubag! Ang sun sa kuntian! Ah, kainit! Dili ko munong sa kong pag-ampo! Ah, Diyos ko, maluoy ka! Tabangin taong ko ug ang imong katawan! Ana ang inyong anak, si Elena. Ginapo siya o gipahigda ni anang dakong bato. Uy, Ang langgam nga puti nga nagiya namo ni Pepita. Misulti. Paminaw kamo. Kinahanglang mag-agat kamo sa akong mando aron dili kamo may agom ni anang mga daotang tao nga nagpalibot kaniya. Oo, sa may buhato nila sa akong anak. Ginoo kong langit nun. Kana, magampo kamo sa kinasingkasing nga pag-ampo Ginoo. sa atong langit nung makagagahom. Diyos ko. Huwatan ninyo ang akong tingog. Una pa kamo mo paduol sa inyong anak. Kumusta, Satanas? Miguel Arcangel. Ang lider sa manggugubat sa akong hingpit nga kaaway. Maayo kinibisita ka dinhi sa impyerno, ang akong kingharian. Ako ang gisugo sa atong labawng Diyos aron pugnan ang imong daotang plano sa kalibutan. Imo ang Diyos ug dili ako. Naibaw ko nga nagpakatao ka sa ibabaw sa kalibutan aron pugman mo ang akong plano ni Elena. Ug tungod kay tao ka didto sa ibabaw sa kalibutan, gihigugma mo si Elena ug buot mo kining pakaslan. Sa dihang tao ko sa ibabaw sa kalibutan, apan wa ko magpakahuyang. Ug sa dihang nahibaw ko nga usa ako ka anghel nga gisugo sa Dios aron pugnan ang imong pagkadaotan. Mipatigbabaw ang akong pagmahal sa katawhan ug tumano nako kung unsa may mando sa akong labaw. Uwahin ang tanan, Miguel. Kaya na, nagbati na si Lina. Ug hapit na ako ipakatao. Mugawas ang usa ka bata. Ipakatao kini. Ug kunsaran ko sa akong espiritu. Hapit na ang oras, Miguel. Gamay na lang ang oras nga akong gipaabot. Pugna tika-kutob sa akong mahimo. Makig-away ka kanako, Miguel Arcangel. Ha! Wa kay mahimo. Daghan kong kinsakupan dinhi sa impyerno. Ug nag-ilusara ka lang. Nasayop ka, Lucifer. Nangabot ang ako mga kaubang anghel. Ug dunay gubat nga mahitabo dinhi sa impyerno. Dili ka mo mulaog. Dili! Magbantay ko sa iyang pag-atake. Aduna siya gikuptan nga. Ang akong espada. Muatake siya nako. Dang iyang hinagiban. Yasab! Ah! Elena, gamay na lang ang atong gipaabot. Manganak ka na. O ang imong ipagkatao, mo'y kunsaran sa espiritu sa akong hari. Way daotan nga mo daog. Ang katarong maoy magmadaugon. Bahala nagmamatay ko. Dili ko ianak kining bata nga mo'y sudlan sa espiritu sa dautan. Wa ka na'y mahimo, Elena. Nagkaroon katumanan sa probinsiya. Nagpadayon pagpakita. Ang 13 ka bituon adul sa buwan. Kristo. Dili. Luwas ako. Ug ang tibuok mong katawan. Langitong Amahan. Ipakita ang imong milagro. Idanay og kawa ang ubang mga bituon. Ug ang uban, nagpalayo kini sa buwan. Unsay imong gihimo, Elena? Ikaw ang akong gilauman, Diyos ko. Nag-ampo ka sa hilom. Pit-on ko ang imong liyab. Aron di ka na makasulti ba? Ayaw siyang pasakit, eh, demonyo! Di mo. Pangagi sa guban! Dakpa ninyo sila og patya! Filimon, miduol ka nato ang tao nga nagsulob og itom. Wa ka mo tumon sa gisulti nato sa puting langgam, Arabel. Na-emosyonal ko tungod kay gipasakitan ato demonyo ang atong anak. Unsa to buhaton, Filimon, ha? Wala kita lang mahimo. Musukol kita kanila, Pero Arabel. daghan sila. Ug duol na sila sa atong nahimutangan, Filimon. Ang butan nga bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Hala, unsa man kay sunod ba mo? At ang inyong mga bata, mga kasama, sunod sumpay ng akong aso ninyo. Ning simdaw na nga naguluhan sa akong pagbalik. Dini lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan. Dalit ka na to sa RMN Drama. Butan nga bata, ni Lola inagwa.